buhay magpakailanman. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo tunay na kagalakan. Mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad ko. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad ko. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi.
pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, welcome na usab sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kadaugan o kalampusan sa matag usa, diin kita nagpandayon sa pag alagad sa atong buhi nga Dios. Sa atong panag-uban ining ato karong programa, ang pulong mo kinabuhi ko, ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, Dios nga mao'y nagatiman kanamong tanan, Dios nga mao'y nagbantay na nalipod sa tanang mga tao nga midangob bisalig kanimo. Amahan Dios nga magkagagahom, niya kami amahan aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagpanalipod, pagbantay ug pagtagbo, pagatiman sa tanan. Niya kami o Dios aron sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong, pagkat-on sa mga pamaagi nga gikan kanimo. Amahan Dios sa magkagagahong makigsultihi kami, ug tagai kami kasing-kasing nga madinawaton sa imong mga pulong, kasing-kasing nga motuo ug motuman sa imong mga pamaagi. Amahan Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imong pag-atiman kanamong tanan. Pinaagi sa mga pulong nga gikinahanglan namong makatunan, wala nimo ihika o Dios ang mga pamaagi aron kami magmalampuson, magmadaugon sa among pagpuyos kalibutan sa pagpaabot sa imong mga saad. Iblas Ginoo matag usa nga sa amo karong pagpaminaw, malipayon kami nga madinawaton sa imong mga puno. Among ideklarar kanunay ang imuhang panalangin, ang imong pagpakamaayo sa among kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw. Welcome sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, magpanalangin kanatong tanan. Kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Mayong gabi, mayong pagpaminaw, welcome back. Welcome back mga kaigsunan, tungod kay wala ta ka live kagabi tungod kay naatay klase og akong gipasalamatan ang Dios sa kalampusan o kadaugan sa mong klase kagabi. Bisan pa man medyo mingkalit og kabisi kagabi tungod kay doon ako'y mga bisita nga gikinahanglan akong atimanon. Og salamat sa atong buhi nga Dios nga nagka-live na usab ta karon bisan pa man kaganinang hapon. Grabe ang pag-ulan og grabe ang kilat no og kalundog diri sa among lugar. Og akong gipasalamatan ang Dios nga bisan pa man sa pag-ulan nga diin na-off gyud nato ang atong FM station tungod kay kusog gyud ang pagkilat diri sa atong dapit. Og salamat sa atong buhi nga Dios nga karon taknaa wala nay pag-ulan og wala na poy pagkilat. Kuyog nato mga kaigsunan nga atong mga pinalanggang mga listeners sa 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, sakop sa lungsod sa Malabuyo. Happy watching usab sa ato mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa. Pinaagi sa ato ang live FB, ang pulong mo kinabuhi. Mala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong. Mayong pagpaminaw, maayong pagpakiguban sa ato mga kaigsunan, ilabi na sa ato ang mga listeners. Sa buhat
sa FM Station 101.3. Ato mga kaigsuonan nga nanuka diha sa Sitio Ampak. Maayong gabi, may pakiguban. Og maayong gabi ni Brother Julius og atong igsuon ni Brother Johnny og ni Sister Christy og ni Brother Francis Bailosis. Maayong gabi. Uban sa iyang asawa nga si Rod Jidlin nga nanuka diha sa Sitio Linao. Maayong gabi, may pagiguban sa itong mga kaigsuonan diha sa Sitio Kalaktagan, Barangay Tolosa ug itong mga kaigsuonan diha sa Sitio Pantag. Maayong gabi. Maayong gabi, may pagpaminaw sa itong mga kaigsuonan diri sa Sitio Kalugtugan ug maayong pagiguban ni Tio Jose ug ni Tia Rita. Maayong gabi ninyo diha, Tio, ug maayong gabi ninyo diha. Uban sa mga kaigsuonan nato ni paring Joel, maayong gabi nimo diha, pre. Maayong gabi ug maayong pagpaminaw ni Maring Kura. Maayong gabi ni Day Pamila ug ni Gaw Albert. Maayong gabi ug maayong pagpaminaw ug sa tanang mga Dinoyo family. Good evening ni Papa Binbin ug ni Mama Bibin ug sa tanan to mga kaigsuonan diha sa Kalugtugan. Ang Dios magpanalangin ug maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Brother Moses Cardente ug ni Brother Pedro Arsola. Maayong gabi ninyo diha. Nakapanyapon na ba? Salamat ta sa atong buhing Dios nga ang matagusan nakapanyapon na gyud. Tungod kay atong oras mga kaigsuonan, alas 7:30 na, ang uban nag-relax na. What atag oras og panahon mga kaigsuonan sa paghatag og pagtubaya sa mga mensahe nga gipaabot diri sa atong programa gikan sa atong mga viewers and listeners. Mayong gabi, may pakiguban ni Malin Bayang. Blessed evening, Pastor Gideon, Pastor. Og sa tanan dalaygon ang Dios sa matag usa kanato. Si Sasi Conde, mayong gabi, Pastor. Og si Evangeline Buko Galay. Mayong gabi ni Jeremy Baya. Mayong gabi, Pastor. Watching from Santa Catalina Negros Oriental. Request kog song, Pastor, gipangga mo ako. Awit makalangit atong taga ng pagtaga diri sa atong programa nga pulong mo kinabuhi ko, gipangga mo ako. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Gina Kamahalan og mayong gabi ni Jervy Rimis Espinosa. Mayong gabi, Pastor Gideon Candelario watching from Marapat, Maparat, Compostela, Davao de Oro. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Ruel Hadrake Caralde, BE Pastor. Makig-uban na sad ko sa imong programa while nagbiyahe. Usahay laay way pasahero pero maayo akong pagbiyahe, nakapaminaw na sad nimo. Salamat sa Ginoo. Maayong gabi nimo diha, Brad Rowell. Ang Dios magpanalangin og magtagbo ug magproteksyon sa imong mga biyahe. Si Rose Milit Yagma, maayong gabi ug maayong pagpaminaw ni Rupina. Matud pa request og awit makalangit, awit sa gugma. Mayong gabi ni Inday Dorlin in Cabo Tinsay. Good evening ninyo diha, sis. Og matud pa sa atong igsuon, dalaygon kayo ang Ginoong Hesukristo. Pastor, maayong gabi og sa tanang mga anak sa Ginoo watching from Purok Curi, Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto, Negros Occidental. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Pastor John Kitudlas. Hinay amo signal ron, Pastor. Putol-putol amo a koneksyon. Okay. Salamat kayo sa inyong pakiguban, Pastor John Tudlas. Ang Dios magpanalangin, ang Dios proteksyon ug gatagbo sa tanan nga mga buluhaton diha. Salamat kayo sa imong pakiguban ug sa ato mga kaigsuonan diha sa Assemblies of God, no, diha sa Alcantara, Cebu. Mayong pakiguban ni Jocelyn Samson. Paampo ko, Pastor, sa akong bana og sa mga anak aron magkahios mi sa pagpangalagan.
usa sa mga pagdasig nato gyud diri sa ato nga programa nga ang imuhang bana or ang inyuhang mga sakop di sa inyong pamilya pandungi ug matulog na sila. Pangayo sa Ginoo kay atong pag-ampo dili gyud na kawangon sa Dios. Maayong gabi ni Joel Corisma. Maayong gabi Pastor Gideon watching from Gango, Usami City. Maayong gabi ug maayong pakiguban, maayong pagtumbaya sa atong mga kaigsuonan ilabi na ni Marilo Onggi. Maayong gabi Pastor ug sa tanang naminaw ni ining programa. God bless us all. Dalaygon ang Dios magpanalangin usab ni Sister Gina Kamahalan ug Mi Medalyo. Matod pa sa atong isuon. Good evening Pastor Gideon, Pastor watching from Davao City. Request kog song Kanta Lahutay Pastor. Salamat sa pagkanta. God bless. Si Rubin Beloso Arosina. Good evening Pastor ug sa tanang viewers. Dalaygon ang Dios kanatong tanan from Compostela, Davao de Oro. Mayo nga pagiguban ni Ryan Gambong ug good evening ni Duna Diquiado. Matod pa maayong gabi Pastor request kog kanta Pastor Biwe Dio. Pwede ra gyud nimong ilisan og mga binisya o Tagalog Sister Dona tungod kay ato ang dili ta usa maka patukar og mga English gyud no kay di ilang i-mute ang ato ang programa. Maayong pagiguban ni Lance Gabriel og Banhaw og maayong gabi ni Tata Naro Panansang og si Mimi Dalio. Okay, ako na ni nabasa. Mayong gabi ni Percy Pardelio og ni Romilita Bugais matod pa good evening Pastor og kanatong tanan tagasunod salamat sa kahigayunan ni ana usab ta sa pagpamati sa iyang mga pulong unta masalod nato ang ihang mga pulong aron diin atong ma-apply sa atong kaugalingon samtang nagpaabot ta sa pagbalik sa atong Ginoong Dios. Amen. No? Dalaygon ang Dios. Awit makalangit, awit sa gugma. Mayong gabi ni Mermal. Mayong gabi Pastor watching Arakan Cotabato. Maulan na gabi Pastor. Bless you your program. Salamat sa pagbasa sa akong mensahe. You're welcome Sister Mermal. Ang Dios mag-uban kaninyo diha sa inyong lugar sa Cotabato. Mayong gabi ni IVL Andalan. Matod pa good evening Pastor watching from CI Sambuanga Sibugay. Si Romilita Ros Milit Yagma matod pa maayong gabi Pastor walay adlaw nga dili mi makapaminaw sa imuhang programa. Pastor always good gina rewind nanay Normilita Yagma Victorielio ang mga mensahe nga imuhang ginadalit sa imuhang tigpaminaw. Si Nanay Normilita ang nag-introduce sa amoa sa imong programa. Watching and listening from Villanueva, Misamis Oriental. Sige nagyud mig paminaw pero karon pagyud ko nakakomen. God bless Pastor. Salamat kaayo Rosmilit Yagma Victorilio. Salamat kaayo sa inyong pakiguban. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha ato mga kaigsuonan diha sa Villanueva, Misamis Oriental. Ang Dios mag-uban. Salamat kaayo sa inyong pag-share no sa atong programa o pag-introduce no sa inyong mga kaila ug labi na sa inyong pamilya. Kining tanan nakita sa Dios og bulahan ang naghimo ni ining tanan. Mayong gabi ni Sister Teresa Masangid Mandanao ug ni Pastor John Kitudlas live now at 101.3. Wala Insign FM 101.3 nga nano kadihas Alcantara, Cebu. Ang Dios magpanalangin sa tanang mga listeners. Si Hazel Lutan, maayong gabi Pastor watching from Tabuli, South Cotabato. Matod pa okay na Pastor. Okay, wala na siguro ang pagkilat no. Salamat sa Ginoo nga nag-uban ta karon sa atong programa. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Inday Dorlin in Cabutinsay. Request awit makalangit Pastor dito sa Cross og Milagroso. Salamat. Bisan wala kita makita, apa nakita kong gugma mo.
Oras sa ito nga programa mga kaigsunan, alas 7:38 na sa kagabion. Nukad ang ato ang programa diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyon. Si Josiah Noel Tudlas, live now at 101.3 Shine FM Alcantara. Salamat kaayo sa Ginoo sa kalampusan o sa atong panag-uban. Ang Dios magpanalangin sa ato akaro nga panaghiusa. Si Prince Bindolo, Pastor, maayong gabi ug sa tanan nga nagtan-aw karon sa imong live. Ang pulong mo kinabuhi ko. Si Roel Hadraki Caralde, request kong kanta, Pastor, si Jesus ang atong esperanza. Mayong gabi ni LC Aradaza, mayong gabi Pastor Gideon, mayong gabi sa ninyong tanan, og mayong pakiguban ni Igloria Villaforte, mayong gabi Pastor Gideon watching from Saudi Arabia. Salamat kaayo sa Dios, no, nga naghatag kaninyo og protection diha sa inyong pagpanarbaho sa Saudi. Ang Dios mag-uban og magiya kaninyo diha. Tagaan mo kalampusan sa inyong mga pangandoy tinguha og walay lain nga inyong isentro ang pamaagis Ginoo. Sister Teresa, matud pahinay ang signal. Okay, inaani gyud kung naay mga pag-ulan, abi na kung naay pagkilat. Si Prince Bindolo, request ko kanta, Pastor, inspirasyon ka. Salamat, Pastor, you're welcome. Tapos ka sa tanang pagdaig ug pasalamat. Awit makalangit mga kaigsuonan, milagroso atong Tagalog pagtaga diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pakiguban. Salamat kaayo, no, ni Sister Regina Kamahalan sa imong pag-share sa atong live ngadto sa inyong mga kaila. Si Rizal, good evening Pastor Gideon, maayong gabi sa atong igsoon nga naas Bohol. Si Duna Dakiado, matud pa, okay Pastor, tagumpay nga kanta. Pastor, God bless. Okay, tagumpay nga kanta. Napuno sa himaya o pagkabalaan. Si Hilda Luang, matud pa. Mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo Pastor, nakapaminagid ko sa pulong sa Ginoo karong gabi una. Si Chris Kid is good evening Pastor. Mayong gabi ninyo tanan ni Marjon Palma. Maayong gabi Pastor, request ko kanta Ibuhos Mo. Okay. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Kilisti Pargan Rivas Ribolin, BI Pastor og sa tanan, glory to God. Lantaw mi diri habang nagluto og sudan. Napagyud aywa pakapanyapon. Taro nga ragit pog luto, bahala og dugay-dugay mo pakapanyapon. Importante maayo ang pagkaluto. Request awit makalangit, kopti ako gikan ni Sister Hilda Luang. Si Roberto Ngalot Iltagonde, matud pa maayong gabi Pastor, nagtan-aw ko dire sa imong live from Apa, Cebu City. Nang Dios magpanalangin kaninyo diha Brother Roberto. Si Roselina Wagas, maayong gabi, og si Lydia Cana Bastis, maayong gabi Pastor, watching from Buena Vista, Agusan del Norte. Nakatan-aw with nakapiminaw na jud kog live Pastor, halos kada buntag ko tan-aw og relive samtang naghikay pamahaw dahon, no. Salamat kaayo nga naka-timing og
kana bitang nakauban gyud ka sa atong programa karon. Sister Susana Pablio nga nanuka diha sa Thailand. Maayong gabi ninyo diha sis. Uban sa inyong mga anak diha. Maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanan dalaygon ang atong buhi nga Dios. Si Maribel Asinero, hi Pastor. Hello. Nalipay ko nga. Okay, murag sumpayanan pa. Si Marlene Garganera, maayong gabi Pastor Gideon, request ko og song hangtod may kinabuhi. Salamat Pastor and God bless. Gikan ni Hazel Lutan, request awit makalangit no imong gunit. Ako rang gipang save dire para ako raning matagal pagtagad kung pananglitan dun na pa'y oras. Si Prince Lyra, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo kay nakabalik na pod ko og pagpaminaw sa imong live. Naminaw ko diri agikan sa Barangay Santo Niño, Talaingod. Patabang ko og ampo Pastor nga mobalik ang akong kadasig sa pagsimba. Request ko kanta susiha. Ayaw gyud og sugot nga naakas kanang mudaog ang kaloyahon. Matud pa ni Solomon kung loya ka gayod. Ang pamaagi mga kaigsuonan aron makalingkawas tas kaloyahon kay kung naarbay kaloyahon mga kaigsuonan pertindaghanang mga maparalyze nga buluhaton sama sa pagampo, pagbasa, pagdaig, pagpasalamat nga mauyawi aron kita panalanginan sa Dios. Usa sa angay gyud nga natong tipigan aron dili mubiya ang kadasig, dili kabsan og kadasig ang ato ang kasing-kasing sa pagpangalagad sa Dios. Tipigan nato og kanang magpabilin ta sa saad sa Dios. Diha sa saad sa Dios dunay mga pahimangno ang Dios nga doon natay mga pagsulay nga maunay usahay makapaluya, pero kasagaran pod nga makapaluya sa tao kana bitong pangandoy nga atong gusto apan dili kabubuton sa Ginoo. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, ako rang gisulat diha ang Hebreo kapitulo 2 versikulo 5 hangtod sa 15. Versikulo ke 18 no, 18. Ato ra na nga hutdon og basa sa ato karong panag-uban aron ato ang tutukan kung unsa ang mga mensahe nga gikinahanglan natong madunggan sa atong panag-uban. Kung daw na mo'y mga pangutana o kado na mo'y mga mensahe nga inyuha nga nadawat gikan sa Dios nga gikinahanglan ninyong ipaabot diri sa atong mga programa, dalaygon ang Dios nga magpanalangin sa matagusan. Maayong gabi, maayong nga pagpaminaw ni Marilyn Orasyon. Maayong gabi, Pastor. I'm watching from Andap, Laak, Davao de Oro. Ang Dios magpanalangin sa atong mga kaigsuonan diha sa Laak. Ang Dios maguban kaninyong tanan. Awit makalangit, esperanza. Diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Shout out Pastor from Mabini, Bohol, Corsiga o Ligias family gikan ni Joymar Corsiga. Si Itel Winsislaw BE Dira Pastor. Mayong gabi sa Dira Itel no, salamat kayo. Si Gina Kamahalan request kog song si Jesus atong higala. Okay. Si host Risa Hogoder, good evening. Og ni Iliros di Patilia, hello Pastor. Maayong gabi, watching from Las Navas Prosperidad, Agusan del Nosor. Shout out ko pastors sa Ustos and the Patilia family. Si Bistins Benedek, good evening Pastor. Og sa tibok nimong pamilya, magpapare-request unta ko nimo Pastor para sa akong exam tomorrow. Salamat Pastor, request kog song Pastor, No Other Name by Planet Shaker. Dili ko kapatukar og mga Ingles. Salamat kaayo sa pagsabot. Atong daduna sa mga pag-ampo niya, relax lang sa imong exam ug masalig sa Ginoong tanan.
Sila diya ka na bastes, dili jud ko makatan-aw og live pastor. Salamat sa Ginoo kay makatan-aw man pud kada buntag. Sige. Good morning ninyo diha. Good morning sa imuhang pag-replay sa tong programa. Si Riza Lim, maayong gabi og maayong pagiguban ni Joymar Corsiga. Request Labod by Victory Band. Si Ivan Luta Rosina Bangladesh, maayong gabi ninyo diha. Bradron, ang Dios magpanalangin. Og ni Sister Rigel, no? Og ni Dot og ni Ivan, og ni Dodong Marvin. Ang gidodong yun na ha. May gabi may pagpaminaw og sa inyo ha nga pakiguban ng Dios magpanalangin. Kumusta mo dias Lapu-Lapu? Kuno mo sa inyong biyahe? Dalaygon ang Dios nga naghatag kaninyo kalampusan og safe nga pagbiyahe sa inyong paguli. Mayong gabi matot pa. Mayong gabi Pastor Gideon and to your family and watching from Lapu-Lapu Mactan Soong. Salamat kaayo Sister Rigel, no? Og ni Brother Ronnie. Salamat kaayo sa inyo nga kanang kalipay nga inyo gi paambit dire sa inyong mga igsoon dire sa kabukiran. Salamat kayo sa inyong pagbisita. Pag uli, di pagbisita kay ako man di ay mo ibisita. Okay, salamat kayo ni Jeremy Baya. Salamat Pastor sa mensahe. Awits ang Dios magauban kanunay kanatong tanan. Sininin Suliman, request song Pastor. Dili ko ibaylo. Mayo nga pakiguban ni Susan Eroy. Good evening Pastor. Si Claudine Luang. Maayong gabi Pastor, request kog song Ikaw ang Kusog. Okay, dalaygon ang Dios magpanalangin. Okay, murag nimpilit no. Nimpilit ang ako ang kuan dire. Ang ako ang signal. Nimpilit. Okay. Murag nimpilit gyud. Ako ang suwayan nare sa inspirasyon ka. Kinabuhi na puno sa pagsulay, mga problema udang at kanunay, sa paningkamot kung kulang sa inspirasyon, walay naday gi-request no si Arlene Moko, wala na ko mabasa. Mayong gabi Pastor Gideon, atong buhi nga diin nakapaminaw na sadmi sa iyang mga polong. Request song Makalangit Kasulatan. Okay, kay ganina pa dai niya ning gi-request. Og kupti ako rani nga andamon no. Gika kupti ako Ginoo ikanihil dalo ang katong inyong mga request ako tong gi-screenshot para ako ra pong maandam diri sa atong panaguban. Gawas kanimo usa karon gikinahanglan ang kadaugan, isalikway ang problema kaguol, og ang pagsalig iangat kadto sa langit, tinod nga kalipay ang pagtuol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatukuran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Usa karon di kinahanglan ang kadaugan, isalikway ang problema kaguol, ug ang pagsalig
ihangad dito sa langit. Tinuod nga kalipay ang pagduol kang Isos. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuuran, walay laing kinabuhi. Mayong gabi ni Claudine Luang, ako na ning nabasa no, ni Elmer V. Deserto. Mayong gabi, Pastor Walsing from Davao. Patabang ko pre, ako anak ugma doong siya Cebu training PNP, kaya ito nang dadon sa mga pagampo. Awit makalangit diri sa ato nga panag-uban mga kaigsonan, ako tagaag pagtagad si Jesus atong higala og kasulatan diri sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Kinabuhi mo, ang pinging kaong maon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan ra ka, busa ang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa gabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, samtang buhi ka pa, Hesus Kristo, kay suginlan ka. Ayaw talik ang misyon mo, ayaw kahadloki mga pagsulay, ayaw kabalakap bisan asa ka, kay unungan ka ni Hesus Kristo. Ato higala, ang pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Tanang butang nga anak ka, pili ang kay pili ang mabarkada mo, pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi piniyalan ra ka, busang pingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga
kabuhat mo, kay may katuyuan siya paminaw yun. Samtang buhi ka pa kag Kristo, kay sukinlan ka ayaw balik di ang mission mo, ayaw ka adluki mga pagsulay, ayaw ka balaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Kinahanglan mga igsoon ato gyung ampingan nga ato ang kinabuhi, dili na to kana bitang ibaliwala ang mga mensahe sa Dios. Kay ikaw ug ako mga piniyalan lamang. Anytime pwede nang kuhaon sa Ginoo ang tanan nga gipiyal sa Dios atong kinabuhi, pwede nang kuhaon sa Ginoo anytime, tungod kay gipiyal ra gyud na sa Dios ang tanan, even ang atong kinabuhi. Awit makalangit nga gi-request dire, awit makalangit kasulatan. Sa kalibutan walay kasayuran, Biblia ang hisgutan, daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini kunuton-an matud nila kini makabuang. Ako kining gitun-an ibuok kasulatan, akong nabantayan ang akong kausaban, sayop di ay sila sa ilang gituuhan, kay akong nasaksihan ang nagbasa kasulatan, nakabato kabaguhan. Sa awhagon ko kamong katawhan, Biblia atong tunan naron mahibalo kita sa kaluwasan. Sa awhagon ko kamong katawhan, Biblia atong tunan naron mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan kaluwasan makaplagan, kay si Jesus maoy sentro sa maong pagtulunan, kun imo kining tuuhan maangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan makahatag kanimo kaluwasan. Sa awhagon ko kamong nakatawhan, Biblia atong tunan naron mahibalo kita sa kaluwasan. Sa awhagon ko kamong nakatawhan, Biblia atong tunan naron mahibalo
Ihibalo kita sa kaluwasan. Awit makalangit mga kigsunan dito sa cross. Kanimo lamang kami mo simba, kanimo lamang kami mga alaga, kay ikaw ang ipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagbatokan, apan ang imong pulong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay pagluban, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami ania, kami nagkahiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay pagluban, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Kaluwasan nga naangkon ko, kaluwasan nga naangkon ko. Dalay ko ng Dios mga kigsunan nga naghatag ka natog kaluwasan. At tuta sa mga pulong sa atong buhi nga Dios mga kigsunan nga maoy ato karong hisgutan sa atong panagkuban diha sa Hebreo Kapitulo 2. Ako sa tagaan nag-awit makalangit tagumpay. Sa sigaw ng alon di mangangamba, sa gitna ng dilim di ako mag-isa. Hindi mata
Ako kamong gidasig ug ako kamong gihangyo no nga inyong ablihan ang Biblia diha sa libro sa Hebreo. Sa sigaw ng alon di mga Kapitulo 2 aron ato ang hisgutan ug sugdan ang paghimay-himay ug pagpisa-pisa sa mga pulong sa Ginoo. Lawang ang ato rong hisgutan ang pinakapunto diha sa sulat sa Hebreo Kapitulo 2 sugod sa versikulo 5 hangtod sa 18. Ang pinakapunto dinhi mga kaigsuonan ang pangulo sa kaluwasan. Dunay pangulo gyud ang kaluwasan. Versikulo 5 nag-ingon, wala himoa sa Dios ang mga anghel aron maghari sa kalibutan. Nga moabot nga mao ang kalibutan nga atong gihisgutan. Giingon hinuon sa usa ka bahin sa kasulatan, o Dios, unsa ba ang tao nga gitagad mo man siya? Unsa ba gayod ang tao nga imo man nga nag-amuma ka man kaniya? Gibuhat mo siya sa makadiyot nga ubos lamang og diyotay sa mga anghel. Gihatagan mo siya himaya og dungog nga angay lamang sa hari, o gihimo mo siyang magbubuot sa tanang butang. Giingon sa kasulatan nga gihimo sa Dios ang tao nga magbubuot sa tanang butang, busa naglakip kini sa tanan. Apan karon wala nato makita nga ang tao maoy nagbuot sa tanang mga butang. Ang nakita nato mao si Hesus nga sa makadiyot na himong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios, ihatag niya ang iyahang kinabuhi alang sa tanan. Nakita nato siya karon nga himaya o gipasidunggan tungod sa kamatayon nga ihang giantos. Ang Dios maoy nagbuhat og nagpalungtad sa tanang butang. Husto gayud siya sa paghingpit kang Hesus pinaagi sa pagantos aron makaambit sa himaya ang daghang mga anak. Kay si Hesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila nga gibalaan og ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Hesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsoon. Sumala sa iyang giingon, ipaila ko ang imong ngalan ngadto sa akong mga igsoon. Awitan ko ikaw og mga alawiton atubangan sa tana sa katawhan nga nagsimba kanimo. Nag-ingon usab siya, musalig ako sa Dios, og miingon pagayod siya, aniya ako uban sa mga anak nga gihatag sa Dios kanako. Tungod kay ang mga tao man nga adunay unod og dugo, si Hesus usab nahimong sama kanila og miambit sa ilang tawhanon nga kinaiya. Gihimo niya kini aron nga pinaagi sa iyang kamatayon malaglag niya ang yawa nga may gahom batok sa kamatayon. Sa maong paagi giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon. Kay tinaw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan kundili ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang magigsoon sa tanang paagi. Sa ingon mahimo siyang matinumanon og maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Og tungod kay nagantos man siya og gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Ang Dios magpanalangin mga kaigsuonan sa atong panag-uban karon sa mga pulong nga ato karong madunggan. Mga mensahe nga gikinahanglan natong masabtan diha sa Hebreo Kapitulo 2 versikulo 5 hangtod sa versikulo 18. Gitaytulan kini o gitaga konteksto sa tagsulat sa libro sa Hebreo nga alagad sa Dios, iya kining gitaytulan og ang pangulo sa kaluwasan. Ang pangulo sa kaluwasan mga kaigsuonan dili daghan kundili usa lamang.
Og ang hiskutan ni ining mao nga mensahe wala nay lain si Ginoong Hesus. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga si Ginoong Hesus nagpakatao aron pagluwas sa tanang mga tao nga nailalom sa sala, nailalom sa kalibutan, na ulipon sa mga butang nga wala kahimut sa Dios. Dinhi giklaro mga kaigsuonan nga si Ginoong Hesus mao ang gipadala sa Dios aron paghatod og paghatag og kaluwasan sa tanang mga tao nga iyang giilang mga igsuon. Diha sa mao nga mensahe, diha nato makit-an mga kaigsuonan nga ang mga tao nga makadawat sa gitawag kaluwasan, mga tao nga giila ni Ginoong Hesus nga iyang mga igsuon. O kinsa man ang mga igsuon ni Ginoong Hesus, mao ni ang tagaan nato karon og pagtagad. Ug usasad sa mga angay natong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, kung unsa o kinsa ang gigamit nga instrumento sa atong Ginoong Hesus aron pagluwas sa tao. Unsa man ang mga instrumento aron ang tao maluwas, aron ikaw ug ako maluwas gikan sa sala. Mga igsuon kus Ginoo, daghan nga mga nagwali nga ang instrumento aron ang tao maluwas ang simbahan. Ang simbahan mao'y instrumento, mao'y gihimong instrumento sa atong Ginoong Hesukristo aron ang tao maluwas. Makita ba ni nato sa ihang mga mensahe ato baning mabati og madungog sa ihang pagsugilon sa mga pulong nga iyang gibilin sa balaang kasulatan. Kay ang mga pulong sa Dios, ang mga mensahe sa Dios, gibilin man diha o gisulat man diha sa Biblia. Og ang tanan nga magpakisayod mahitungod sa mga instrumento nga gihatag o gibilin sa atong Ginoong Hesus aron ikaw ug ako maluwas gikan sa sala. Wala ililong sa Dios. So dinhi sa atong panag-uban, atong masayran, kung unsa o kinsa ang mga gihimong instrumento sa atong Ginoong Hesukristo aron ikaw ug ako maluwas. Na atong hinumduman mga kaigsuonan, ang kaluwasan madawat sa tao pinaagi sa iyang pagtuo. Kung ang usa ka tawo nga makasasala, kung ang usa ka tawo mga kaigsuonan nga layo sa panalangin sa Dios, kung ang usa ka tawo mga kaigsuonan nangandoy og kabaguhan, nangandoy og kaluwasan, maluwas lamang siya og moabot ngadto kaniya ang tanan niyang gipangandoy. Sumalas atong gihisgutan karon pinaagi sa iyang pagtuo. Kung ang usa ka tawo mga kaigsuonan mutuo sa atong Ginoo, mabag-o siya, maluwas siya, ug panalanginan siya. Kinsa man ang gihimong instrumento sa atong Ginoong Hesukristo aron ang tao mutuo. Mga igsuon kus Ginoo, giklaro sa mga sulat ni Apostol Pablo kung kanus amo abot ang pagtuo nga maoy hinungdan aron ang tao makabaton og kaluwasan. Atong hinumduman nga ang pamaagi sa Dios, ang pamaagi sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan aron ang pamaagi aron ang tao maluwas, pagtuo. Kini gisulat sa daghan nga mga libro sa Biblia. Usa sa mga gisulatan nga libro diha sa Biblia mao ang libro ni Juan. Si Juan nagsulat sa mga mensahe o pagtulunan ni Ginoong Hesus kung unsaon ang tao maluwas og dili malaglag. Sa Juan 10:30, Juan 3:16, dinhi gipakita mga kaigsuonan sa sulat ni Apostol Juan mga igsuon
nga ang tao maluwas dili sa malaglag, hinuon makabaton o kinabuhing dayon kon siya motuo. Diha gisulat mga kaigsuonan nga matud pa kay gihigugma sa Dios ang kalibutan og pinaagi niini ang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang tanang motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon og kinabuhing dayon. Ang pamaagi nga gipakita mga kaigsuonan aron ang tao maluwas kinahanglan siyang motuo. Apan unsa may mga pamaagi kinsa man ang gihimong instrumento sa atong Ginoong Hesus aron ang tao motuo. Mga igsuon, dili ang simbahan, kundili ang magdumala sa simbahan, ang magsusulti sa simbahan, ang magsasangyaw sa simbahan. Mao bitaw nang walay simbahan nga walay magwawali, walay mga simbahan nga walay magtutudlo. Kung naa gani mga magtutudlo, ang naa gani mga simbahan, do na gyunay mga magwawali. Kay kung wala na siya'y magwawali, dili na simbahan alang sa kaluwasan. Bisag way tigumanan, wa pay building, apan dunay magwawali, dunay kaluwasan. Giklaro kini ni Apostol Pablo mga igsuon kus Ginoo diha sa iyang sulat sa Roma kapitulo 10 ato ang ablihan ang libro sa Roma. Pwede ra gyud ninyong ablihan ang inyong Biblia diha sa Roma kapitulo 10 sugod bersikulo 13. Sumala sa kasulatan ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Bersikulo 14, apan unsaon manila pag sampit kaniya kun wala sila motuo? Unsaon manila pagtuo kun wala sila makadungog sa mensahe? Ug unsaon manila pagkadungog kung walay magwali niini? Ug unsaon man pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwawali? Sumala sa kasulatan, pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa mayong balita, apan wala mo dawat ang tanan sa mayong balita. Si Isaias miingon, Ginoo kinsay mituo sa among giwali. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. So diha giklaro ang hanay kaayo nga pamaagi kung unsaon aron ang tao maluwas. Diha giklaro mga kaigsuonan maluwas ang tao kung mosampit siya sa Ginoo. Apan unsaon man niya pagsangpit sa Ginoo mga kaigsuonan matud pa ni Pablo, unsaon man nila pagsangpit kung wala sila motuo? Maubitaw nang ang mga tao nga kulang og pagtuo dili kay na makasangpit og Ginoo. Siguro makasampit og Ginoo pero wala pod kaila kung kinsa ang unsa ang pamaagi o kinsa ang ngalan sa Ginoo. Daghang mga tao maingong Ginoo, Ginoo, Ginoo. Apan wala mabago. Wala mausap. Kay wala masayod sa pamaagi sa Ginoo. Importante gyud mga kaigsuonan ang tao makasangpit. Makasangpit sa ngalan sa Ginoo. Ang problema, wala kasangpit kasagaran ang tao sa Ginoo sa panahon nga dunay problema.
Ang uban musangpit sa barkada, musampit sa bisyo, wala mo duol sa Ginoo, hinuon mo duol sa kalibutan. Tungod kay kulang sila pagtuo. Usa sa mga gikinahanglan sa kinabuhi sa tao aron duna say igong pagtuo nga makabag-o ug makapausab sa dagan sa iyang kinabuhi ug paghatod niini ngadto sa kinabuhing way katapusan. Ang gikinahanglan niya magwawali. Mao hinungdan mga kaigsuonan sa atong pagpuyos kalibutan, ang gikinahanglan nato magwawali. Munang moingon ko bisan asa mo nga simbahana, walay simbahan nga walay magwawali. Kung ang simbahan mga kaigsuonan na ay magwawali, muna'y tinuod nga simbahan. Matud pas ubang mga mensahero, abnormal ang simbahan nga walay magwawali. Dili mahitabo mga kaigsuonan nga makapangsyon ang usa ka barko kung walay magdumala. Dili kadagan ang sakyanan kung walay driver. Dili kalupad ang eroplano kung walay piloto. Dili magkahiusa og walay kalinaw siguro ang usa ka barangay kung walay kapitan. How about kung ang usa ka simbahan walay magwawali, walay magdumala, walay mangulo? Mauna nga sa atong pagpuyos kalibutan bisan asa ta nga mga tigumanan og simbahan nga naghisgot sa ngalan sa Dios, duna gyunay magwawali. Unya, ang gikinahanglan nga iwali usab mga kaigsuonan aron ang tao maluwas, matud dinhi mga kaigsuonan, ang gikinahanglang mga magwawali or gikinahanglang iwali ang maayong balita, dili ang karatula sa simbahan, dili ang ngalan sa simbahan. Bersikulo 15, ug unsaon man pagwali sa mensahe kun walay gipadala nga magwawali, sumala sa kasulatan pagkatahom sa mga tiil ni adtong nagwali sa maayong balita. Apan wala mo dawat ang tanan sa maayong balita. Si Isaias maingon, Ginoo kinsa may mutuo sa among giwali. Busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagagikan sa pulong ni Kristo. Importante mga kaigsuonan sa atong pagpaminaw usab sa pulong nga diin kita giwalihan, ikaw ug ako dapat makasiguro nga kanang maong waliha pulong gyud na ni Kristo. Mensahe gyud na ni Kristo. Kung moingon tang pulong o mensahe ni Kristo, mga pagtulunan na ni Kristo, mga sugo ug mga pamaagi na ni Kristo, ug ang tanan nga mga sugo, mga pagtulunan, mga mensahe ni Kristo, wala na gililong niya. Iyan ang gibilin o gisulat dihas Biblia. Mao na nga kung walihan ka, tudluan ka, ayaw pagtanga. Dapat magpakisayod ka sa panahon nga adunay magwali. Dapat maningkamot ka, kuyugan nimo pagpaningkamot ang imuhang pagsalig ug pagtuos sa mga nadunggan nimo mga mensahe. Kuyugan nimo og pag-ablis Biblia. Kuyugan nimo og pagtuki og pagtuon sa Biblia. Ayaw pagtanga. Daghang mga Kristohanon mga kaigsuonan nga ang ilahang gibarugan nga mga pulong pagtulunan, wala sila makasiguro kung gikan bas bala ang kasulatan.
Usas mga ilanan kung dunay mga Kristohanon nga ang ilang simbahan mo'y gipataas. Kung sa atong pagka-Kristohanon, kung ang simbahan gani nato maunay atong gipataas, dili na si Jesus, mga kaigsuonan, maunay gitawag nga mga taong dili Dios nun, gitawag na silang taong relihiyoso kayong tao. Ang ilahang simbahan maoy ginabayaw. So diha sa kaluwasan nga gipanguluhan ni Ginoong Jesucristo, mga kaigsuonan, kay didto sa Hebreo kapitulo 2, 5:18, ang gihatag nga uluhan dito ang pangulo sa kaluwasan. Ug walay lain nga nangulo sa kaluwasan si Jesucristo. Og ang gihimong instrumento sa atong Ginoong Jesucristo dili ang karatula og dili ang ngalan sa simbahan, kundi mga magwawali. Mao bitaw nang si Jesus nag-umol siya mga magwawali, nagtudlo siya og mga magsasangyaw. Og ang gitudlo ni Ginoong Hesus, mga kaigsuonan, mga maayong balita. Ang unod sa mga maayong balita, mga kaigsuonan, puno ni sas mga pamaagi ni Kristo, mga mensahe ni Jesucristo, mga pagtulunan ni Jesucristo. Diha sa maayong balita, diha nato makit-an ang mga sugo ni Ginoong Hesus. Og pinaagi sa maayong balita, mausab ang kinabuhi sa tao, mabag-o og mahimong andam, mahimong masinangkapan ug mahimong matarong og balaan atubangan sa Dios nga atong gilagaran. Og ikaw ug ako makamatikod mismo, mahimo tang saksi, mahimo tang makaingon ta ba nga makakita tas mga ebidensya nga ang tao naagyod sa pagpangalagad ni Kristo kay naa say kabaguhan. Kumbaga naa say kausaban ba. Even sa imong pagka-Kristohanon, ikaw mismo makamatikod nga duna gyud kay kausaban. Kung sa imong pagka-Kristohanon duna kay kausaban, usanas mga ilhanan nga naa ka kang Kristo. Apan kung sa imong pagka-Kristohanon wala kay kausaban, pila na kakatuig na himong Kristohanon, wala gyapon kay kausaban, nagpakita na nga wala ka diha kang Kristo. Kay ang tanan nga naa kang Kristo hinumdumi, duna gyunay kausaban, duna gyunay kabaguhan. Kay dili gyud pwede nga ang tao nga walay kabaguhan, di gyud na pwede mahitabo o di gyud na mahitabo, mga kigsunan, nga ang tao wala pa mabag-o na sa Ginoo. Kay bisan kinsa gatong tao nga nahiusa kang Kristo, unsay sulat ni Apostol Pablo, ang daan milabay na ug ang bag-o miabot na. Bag-o na ang ato ang pagbati, bag-o na ang tanan nga atong mga pangandoy tinguha, ang atong mga pinulungan, makamatikod ta mismo nga duna nay kausaban. Apan sa pipila ka mga tuig na himong Kristohanon, ang tao niya mamalikas lang gyapon. Kusog ra gyapong mamalikas, kusog ra gyapong manunglo, kusog ra gyapong manaot. Mga igsuon kus Ginoo, delikado kaayo ang iyang pagtuong. Usa sa mga makatabang nato, mga kaigsuonan, aron ang atong kinabuhi paingon sa kinabuhing dayon, diin tinuod kini nga gipanguluhan sa atong Ginoong Jesucristo. Usas makatabang nato ang tinuod nga mensahe sa Dios. Kinahanglan makasiguro ta nga ang mga pulong nga atong gipamati, mga pulong nga gikan sa Dios.
mga mensahe nga atong gipaminaw, kinahanglan makasiguro ta mga mensahe nga gikan ni Kristo. Aron makasiguro ta nga gikan gyud ni Kristo, dapat susihon gyud na nato sa Biblia. Ato gyung tagaan og panahon ang atong kaugalingon sa pagbasa sa Biblia. Ato gyung tagaan og panahon ang atong kaugalingon nga magbasag Biblia, nga magtuog Biblia, kay maunay pagkaon sa atong kalag. Gani gilig-on kini ni Ginoong Hesus nga ikaw ug ako dili ta mabuhi sa mga panlamang, kundili sa mga pulong usab sa atong Ginoo. Una akong mga pagdasig, mga igsuon ko sa Ginoo, nga sa atong pagkakristohanon, kinahanglan magtuon tas Biblia, mubasa tas Biblia, ug magpatudlo ta. Dapat sa atong pagkakristohanon, doon na tay mga magwawali, doon ay mga magtutudlo, ug ang gitudlo mga maayong balita, mga mensahe nga gikan ni Jesus, mga mensahe o pagtulunan nga gikan ni Kristo, nga gikan gyud sa balaang kasulatan. Kung ang mga mensahe nga atong madunggan o mga wali nga atong masayran, dili gani nato makaplagan sa balaang kasulatan, ato nang ipadaplin, kay dili na mo'y makaluwas sa tao, dili na mo'y makabag-o sa tao. Ang mensahe nga atong madunggan o makatunan nga gikan ganis balaang kasulatan, maunay tinuod nga muhatag natog kabag-uhan, kay maunay tinuod nga mensahe nga magdala sa ato ngadtos kaluwasan. Mga igsuon, usa sa akong mga pagdasig diha sa atong pag-alagad sa atong Ginoong Kristo. Una, paningkamuti nga makapatudlo ka. Paningkamuti nga duna kay mga magwawali sa imong kinabuhi. Dunay magsasangyaw sa imong kinabuhi. Ibin ako usa ka magsasangyaw, oo magwawali, dunay nagwali ug nagsangyaw nako. Dunay tao nga nagtudlo nako, nga gipadala sa Dios aron makadungog ko sa pulong sa Dios. Sama ni Apostol Pablo, kung gipadala siya, nanudlo usab siya. Og katong iha mga gipangtudloan, nanudlo sad sa uban. Muna ako nga pagdasig, sa diha nga ikaw gitudloan o giwalihan, dapat maningkamot og pangayoon usab natos Ginoo nga ato usab kining ikaser sa uban. Ug ang atong i-share, ang atong iwali, ang atong ipaambit, dili ang atong kaugalingon, kundili ang mensahe ug maayong balita mahitungod sa atong Ginoo. Unsa may gikinahanglan aron naatay ikawali nga mensahe sa Dios? Si Apostol Pablo nagdasig sa ihang mga kaabag sama ni Timoteo. Ihang gidasig si Timoteo, mga kaigsuonan, matud pa diha unang Timoteo kapitulo 4 versikulo 13 hangtod ni 16. Pagkugi sa pagbasa sa kasulatan, atubangan sa kadaghanan, ingon man sa pagwali ug sa pagpanudlo, hangtod nga muanha ako diha. Gamita ang espirituhanong gasa nga nadawat mo sa dihang nanulti ang mga propeta samtang nagpandong kanimo sa ilang mga kamot.
ang mga kadaguan sa simbahan. Ug buhata kining mga butanga sa matinud-anon kayod aron makita sa tanan ang imong pag-uswag. Bantay ang imong kaugalingon ingon man ang imong pagpanudlo. Buhata kini kanunay kay niining paagiha maluwas mo ang imong kaugalingon ug ang namati kanimo. So ang gihimong instrumento mga kaigsuonan sa atong Ginoong Hesus nga maoy pangulo sa kaluwasan, mga magwawali. Kinahanglan ang mga magwawali kugihan nga mubasas bala ang kasulatan. Kugihan nga magpamalandong sa mga mensahe nga naas bala ang kasulatan. Dapat ikaw ug ako kitang tanan. Kay usa sa mga ebidensya mga kaigsuonan nga tinuod ang atong pagtuo nga maoy muhatod kanato sa kinabuhing way katapusan. Pagtuo mga kaigsuonan nga dunay buhat sumala sa gibuhat ni Hesukristo. Dili gyud nako ni kalimtan ang pagdasig og pagpahimangno, pagpasidaan, pagpahinumdom sa angay natong makatunan. Dapat mga kaigsunan kitang mga Kristohano, kabalo na taon sa ibuhaton. Siya ang atong Pangulo, kita mo'y gipanguluhan. Dapat ang atong Pangulo, kung unsay iyang gibuhat, kay kita may iyang gipanguluhan, ato pong gibuhat ang iyang mga gibuhat. Unsa may mga gipangbuhat sa atong Ginoong Hesukristo, maunay atong tinguhaon nga atong makatunan. Gani, sa atoon yang pag-atubang sa atong Ginoong Hesukristo sa katapusang hukmanan, ihatang ilhon, ikaw ug ako ilhon ta sa atong Ginoo. Kung iya batang mga sakop, iya batang mga igsuon, unsaon niya pag-ila? Si Jesus miingon og gisulat kini ni Apostol Juan sa Juan kapitulo 14 bersikulo 12. Si Jesus miingon, matod pa diha sa Juan kapitulo 14. Pwede ra gyud nga inyohang ablihan inyong Biblia diha sa libro sa Juan kapitulo 14 bersikulo 12. Miingon din ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat siyag labaw pa niini kay moadto man ako sa Amahan. Muna sa atong pagkakristohanon, gidasig ta kanunay sa Ginoo nga magkat-on ta sa mga buhat sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa may mga buhat ni Hesukristo nga gipakita sa Biblia, nagwali siya, nagsangyaw siya sa mayong balita, nagwali siya mahitungod sa paghari sa Dios, nagwali siya mahitungod sa mga pasidaan, sa mga pamaagi sa Dios, sa mga pagtulunan nga gikinahanglan nga atong itudlo ngadto sa uban. Mao na nga sa atong pagkakristohanon dapat kung naamatay ka busy, nabisi tas Biblia. Pwede ba natong pamalandungan sa makadiyot? Pwede ba nato nga susihon sa makadiyot ang atong kaugalingon? Pwede ba nato mga kaigsuonan nga tagaan nato higayon ang atong kaugalingon nga ato ning panid-an? Dapat kung naatay gipanid-an, wa nay lain ang ato ng kaugalingon. Nakasuway ba mog paniid sa inyong kaugalingon? Nakasuway ba ta og eksamen sa atong kaugalingon? Ato ba ning gihatagag panahon aron ato ning kapamalandungan?
Kung unsay dapat natong kabisihan samtang naapatas kalibutan? Mga igsuon, dapat nabisitas mga butang mapuslanon, dili sa mga butang walay kapuslanan, nga mudalar sa tao nga tus kalautag kalaglagan, kay ikaw ug ako, kung maunay atong buhaton, kitaray silutan. Pwede ba na atong eksaminon atong kaugalingon? Pwede ba natong pamalandungan o mupiyong ta sa makadiot? Kung asa ta nabisi? Kung asa ta nagpakabana? Nagpakabana ba ta sa atong pagkakristohanon? Hinumduman nato mga kaigsuonan, si Jesus ang atong Pangulo. Kita ang sumusunod. Siya ang atong Pangulo sa kaluwasan. Dapat kita sad, wala tay laing gidala, ngadtos atong pamilya, wala tay gitinguha, kana bitong gipaningkamutan nga atong dadon, ang mga pulong sa Dios. Kay sumusunod man ta ni Jesus. Mga tinun-an man ta ni Jesus. Dili ang atong relihiyon. Dili ang atong karatula. Mga igsuon, dapat ang atong iwali ang mga pulong sa Dios, mga mensahe ni Jesus, mga pagtulunan nga mo'y muhatag kanato og sa tao sa kasiguruhan sa kaluwasan. Mga igsuon, akong mga pagdasig sa ngalan sa Ginoo nga sa makadiot, dili lang kay karon lamang, matag karon og unya, bisan sa makadiot lang, tagaan natog panahon ang atong kaugalingon. Atong gamiton ang atong una-una sa paghuna-huna, sa pagsusi sa atong kaugalingon, kung tinuod ba gyud tang Kristohanon? Tingunuod ba kitang mga sumusunod ni Jesus? Tinuod ba gyud kaha nga panglangit? Langit ang atong padulngan? Tinuod ba nga nangandoy tag langit? Gusto tang moadtog langit? Kung tinuod mga kaigsuonan, ikaw ug ako mismo makasaksi, makakita sa atong kaugalingon, makakita kung asa ni naning kamot. Mismo kita makakita og makamatikod, masayod ta kung asa gyud ta nabisi. Mao na si Pablo mga kaigsuonan. Miingon siya kang Timoteo. Sa giingon ni Timoteo, pagkugi sa pagbasa sa kasulatan. Naigi-request ka ganina kasulatan nga matud pa nga ang kasulatan alang sa uban makabuang. Di ba daghang mga tao nga nagsulti kaniadto nga ayog basag Biblia day, ayog basag Biblia dong, kay daay nangabuang anak. Pero sa dihang nagbasa kog Biblia, matud pas unod sa kanta, sayop ug bakak ang gisulti nila. Nganuman, ako nga nagbasa, nabag-o ko, nausab ko, ug mismo nakasaksi ko nga adunay mga tao nga nagbasag Biblia karon magwawali na. How about sa atong kaugalingon? Kumustahon nato atong kaugalingon. Sa usa ka adlaw, nakigsulti ba ta sa Dios? Sa unsang paagi kanang sige tagpangayo sa Dios? Lord, panalangin ko, Lord, ubani ko, Lord, proteksyon ko. Actually, package na yan eh.
Given na yan sa Ginoo. Trabaho sa Dios ang pagluwas sa tao. Iyan ang katungdanan ang pagluwas sa kinabuhi nato. Apan kinsa man ang tao nga luwason sa Ginoo, mga taong nahigugma niya. Mga tao nga dunay panahon niya. Mga tao nga nagsangpit niya. Katong mga tao nga dunay panahon sa Ginoo, sigurado gyud nang nagsangpit sa Ginoo ug nagdaig sa Ginoo. Manay ato rong susihon. Giunsa po nato pagsampit ang Ginoo? Kanang gipakita nato sa atong isigataw? Kanang atong ibadilyo? Aron ang mga tao moingon, grabe ka mainampuon. Mga igsuon, dili na to kalimtan ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo nga gisulat dihas bala ang kasulatan. Kung muampo ka, ayaw ipanugilo ni bisan kinsa. Kung muampo ka, sulod sa imong kwarto, sulod sa usa ka lawak, pag-ampo sa amahan nga dili makita, nga nakakita sa tago nga imong gihimo. Daghang kayong mga Kristohanon ron mag-ampo diha social media. Niya mag-ampo, magdasig, moingon nga, ayaw sag-scroll, mag-ampo ko para nimo. O niya, kuhaon po dayon, isip po dayon sa uban, i-edit po dayon, banggaon po sa uban. Wala ba ta makapatikod mga kigsunan nga maunay mga ilhanan nga gamay na lang ang panahon sa kalibutan? Angay tang magseryoso. Angay na tang magseryoso. Kung saon man kanang makigugoy-hugoy rekas mga taong dili seryoso. Uyon-uyon retas mga tao nga wala mo seryoso. Panahon na nga dili na ta mag-uyon-uyon sa mga taong dili seryoso. Atong hinumduman mga kaigsuonan, si Jesus, siya ang gipadala sa Dios nga sumala sa atong gibasa, siya ang Pangulo. Siya ang Pangulo sa kaluwasan. Kita ang sumusunod. Kung giunsa ni Ginoong Hesus paghatod ang kaluwasan, mga igsuon, mauusab unta ang atong kabisihan. Kay ang trabaho ni Ginoong Hesus dapat natong makatunan. Balikon nako ang bersikulo Juan 14:12. Ang tao nga mingtuo ni Hesus mubuhat gyud na sa trabaho ni Jesus. Unsa may trabaho ni Jesus? Lucas kapitulo 4 bersikulo 18 hangtod sa 19. Kini yang gibasa sumala sa sulat ni propeta Isaias. Lucas kapitulo 4 bersikulo 18-19. Nag-ingon, ang espiritu sa Ginoo ania kanako, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa mayong balita ngadtos mga kabos. Gidala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadtos mga binihag, sa pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog, ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang mga katawan. Unsa yawi aron ang tao makasangyaw? Makasangyaw sa mayong balita, o niya makasangyaw sa kagawasan, makapahiguli sa mga pananaw sa mga buta, o makapagawas
sa mga binilanggo ug sa mga binihag. Mao ni mahitabo sa usa ka tawo nga ginawalihan sa mayong balita. Ginawalihan mga kaigsuon mahitungod sa paghari sa Dios. Ang Yahweh mga kaigsuon ano ang tao makasangyaw. Niini sumala sa gisangyaw ni Jesus ang balang espiritu. Mao bitaw ng kinahanglan ang usa ka Kristohanon sama nimo sama nako naagyud tay balang espiritu. Di gyud na mahitabo nga wa tay balang espiritu. Mao bitaw nang si Jesus sa wa pa siya mogsugod sa pagsangyaw sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. Mga kaigsuonan, mikunsad kaniya ang balang espiritu. Ug sa dihang miabot kaniya ang balang espiritu, mikunsad ang balang espiritu sa dihang nagpabautismo si Jesus. Doon na dayo tingog nga iyang nadungog. Doon na dayo na dungog nga tingog sa amahan. Kini ang akong pinanggang anak nga nakalipay pag-ayo kanako. Pamati kamo kaniya. Mao bitaw nang ikaw ug ako nga sumusunod ni Jesus. Kinahanglan na nato ang balang espiritu. So wala pa ni gisulat mga kaigsunan o wala pa ni giwali, nagpasidaan na ang Dios. Pinaagi ni Propeta Joel nga giwali ni Pedro. I think si Pedro ani gawali. Sa Buhat Kapitulo 2, ako ang tan-awon kung wala ba ko murag Kapitulo 2, maugyod. Kapitulo 2, versikulo 17. Unsay giingon? Mao kini ang akong buhaton sa katapusang mga adlaw, nag-ingon ang Dios. Ibukbuk ko sa tanang katawhan ang akong espiritu. Ang inyong mga anak nga lalaki ug babae magsulti sa mensahe sa Dios. Pero masuko ang mga taong wa pod makadawat sa balang espiritu. Masuko sila nga adunay mga babaeng magwawali. Moingon dayon sila nga wala tuguti sa Dios nga ang babae magwali. Dili man ang Dios maoy kana bitang wala magtugot. Kustumbre sa mga Hudyo sa panahon ni Pablo nga ang mga babae dili dapat magwali. Pero sa panahon karon nga gibubo na sa Dios ang balang espiritu, sa diha nga ang tao makadawat ug mapuno na sa balang espiritu, ang babae ug ang lalaki magsulti na, magsangyaw na sa mensahe sa Dios. Munang dili ta mag-ingon nga si pastora ang magwawali. Si pastor, trabaho na ni pastor ang pagsugilon sa mensahe sa Dios. Tong hinumduman, kung si pastora ang magwawali, si pastora ang nagtrabaho sa trabaho ni Jesus, si pastora di ay ang mituo ni Jesus. How about ninyo? Tong hinumduman, ang basihana ni Ginoong Hesus sa kinabuhi sa tao nga nga ay pagtuo ang tao, nagtrabaho sa iyang trabaho. Unsa gani ang trabaho ni Jesus? Nagwali siya. Mao bitaw nang ang tao sa dihang mapuno sa balang espiritu, makawali siya, makasangyaw siya sa pulong sa Dios. Pero kung ang tao napuno sa kaibog sa kalibutan, napuno sa kabalaka sa kinabuhi sa kalibutan, di gyud nakasangyaw. Kay nganuman ang mga minsay nga iyang nadunggan, ang mga pulo nga unta iyang na-memorize, lumsan man to. Maunay gipadayag ni Ginoong Hesus diha sa Mateo Kapitulo 13:22. Adunay upat ka klaseng kasing-kasing. Ang tulo pareho ra gyud dangatan, pero ang usa dalaygon ang Dios nga ako mga prayer inana unta ang atong kinabuhi.
Upat ka klaseng kasing-kasing. Ang usa sama sa dalanon, ang usa sama sa batuon nga mabaw lang ang yuta, ug ang ikatulo sama sa yuta nga napuno sa sagbot or mga tunokon, pero ang ikaupat sama sa tabunok nga yuta. Ako mga pag-ampo mo ni, ikaw ug ako nga nakadungog karon sa pulong sa Dios, dili unta ta sama sa tulo ka yuta nga nakadungog sa pulong sa Dios. Malipayon kayong nakadungog, nakabati, moingon dahil, bless ko ka pastor, daghan kong nakatunan. Moingon sad ko, glory to God, na kay nakatunan. Pero kumustahaw nato ang atong nakatunan? Kung ato baning na-apply, ato ba kining na ikinabuhi? Kay kung wala na to na-apply, wala na to inaikinabuhi, nagpakita na wala na to paharii ang atong kasing-kasing sa Espiritu sa Dios. Noon, ang naghari niini, kaibog sa mga butang sa kalibutan, or kabisi sa cellphone, sa sigig lantaw nga sa mga salida nga way hinungdan. Labi na ron mo nang kabantay mo nga ang nagkadaghan mga vlogger, pati pastor, murag nakakat o nag-vlogger. Vlog na. Muna nga magbantay ta. Magbantay ta. Si Jesus, Pangulo sa kaluwasan. Kita ang gipanguluhan. Kung siya ang atong Pangulo, kung unsay ihang gibuhat, mauunta usab ang atong gipaningkamutan nga makatunan. Ug unsa may mga kana bitang, unsa may mga maagian gikinahanglan natong masinatian aron makakatunta. Kabalo mo, unsay gikinahanglan aron makakatunta? Yes, nagbasa tag Biblia. Yes, naminaw ta sa pulong sa Dios. Pero doon na pa'y mga panahon nga makamatikod na sa atong kaugalingon, wala pa kay ta makakaton. Kabantay ta, nganong moingon ko nga kasagaran wala pa kay makakaton, tungod kay kung naay mga pagsulay, dili dayon ta makasabot. Mga igsuon, mga pamaagi aron ta makakaton, dapat dasig ta sa pagbasag Biblia. Dili lang sa pagpaminaw ni ini, kundi sa pagkaton o pagbasa ni ini. Ang katapusang libro sa Biblia diha sa Gipadayag nagsulti. Gipadayag kapitulo 1 bersikulo 3, bulahan ang magbasa ni ining mga sulat sa Biblia or sa mga sulat sa mga propesiya. Bulahan ang nagbasa. Unsa may angay nga buhaton sumala sa gipakita ni David aron ikaw ug ako muuswag. Aron ikaw ug ako daw sama sa kahoy nga daplin sa sapa, nga bisan og hulaw, bisan kung ting-init, dili malaya, kanunay mamunga sa panahon nga tingbunga. Unsay angay natong buhaton? Ang pagtuog Biblia. Dapat magtuon ta adlaw ug gabi.
Pero ato kunong pamalandungan, mao ba ni nahitabo sa atong kinabuhi? Sa atong pagkakristohano? Ako mga pagdasig, mga kaigsunan, ato gyung barugan nga sumusunod ta ni Jesus. Sumusunod ta ni Jesus. Do na tay balang espiritu ug dapat puno tas balang espiritu. Ang taong puno sa balang espiritu, mga kaigsunan, naghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon. Ang tao nga naghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon, mga igsuon kus Ginoo, ang iyang kinabuhi nag-anam ug kanabitang nagkalinaw. Kay dadun man siya sa kinabuhing malinawon. Dadun man ang tao sa kinabuhi nga malipayon. Ang tao nga puno sa espiritu, nga naghuna-huna kanunay sa mga espirituhanong mga butang, ang iyang kinabuhi kanabitang magkalipay kanang dadun ang iyang kinabuhi sa dapit nga malipayon. Ilayo siya sa dapit nga naas kasamok. Munang bless kayo ang tao. Nga dunay panahon sa Biblia. Bless kayo ang tao, mga kaigsuonan, nga nagtuon og Biblia. Kay unsay gipakita ni David, daw sama sa usa ka kahoy nga nabutang sa daplin sa sapa. Salmo Kapitulo 1, versikulo 2 man siguro ni ako ning basahon. Salmo Kapitulo 1, versikulo 2. Mao'y ang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo, ug nagtuon siya niini adlaw ug gabi. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa. Og mamunga sa timbunga, ug ang dahon niini dili malaya, sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Kanus amanta kana bitang unsa man poy mga ilhanan or unsa man poy kasagarang mahitabo aron damor pagyutang makakaton sa ingon ang gibuhat ni Ginoong Hesus nga mao ang pagwalis mayong balita, mao ang pagwalis sa paghari sa Ginoo, mao poy atong kadasig. Dapat maunay atong kadasig eh. Dili tapulan, dili talaayan. Dapat maunay atong na priority. Usas mga ilhanan nga priority na to ang trabaho ni Jesus, nagtuon tag Biblia. Sama sa atong gihimo karon. Apan sa usa ka simbahan, try to examine. Susiha ko no. Kana inyong simbahan, tanawa kung pipila ra ka mga taong seryoso nga nagbasag Biblia or tinuod nga nagtuog Biblia. Kung ang usa ka simbahan musod og 50 ka mga tao, tanawa. Kanang 50 ka mga tao may nalag na itulo. Kabalo ba mo doon ako'y kaila amigo nga nagdalag mega church? Maingon kay tang mega church, mga kaigsunan. Musod nag 5,000. Dili lang ko mo sulti kung asang lugar. Doon ako'y kaila nga kanunay gyud akong makuansad. Kanang naami time nga magka-fellowship mi kaluistar o istoryahanay niya daghan sad mi mga pastor. Mingon siya nga, kabalo mo, ang akong gidumala nga simbahan musud na siya og 5,000 ka mga tao. Pero sultihan ko kamo, ako mismo nga nakakita may nalag na ay 50 ka mga taong matinudanon. Ibin ang inyong simbahan, sultihan ta mo mga kaigsunan, sa tinuod nga kahimtang sa Kristohanon karon, ang inyong simbahan gawas lang sa mga bag-o nga pareha sa amoa karong nahimutangan nga nagpayuniring mi diri sa
sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia. Atong mga kaigsuonan, bago pa lang sila nabautismuhan, ang uban gani wa pag yun sila makabautismuhi. Pero willing na silang magpabautismo. Dili pareha sa ubang mga simbahan ni abot na og 10 years, 20 years. Ang uban ni abot og 50 katuig. Pero tanawa ko no kanang inyuhang mga simbahan. Ang 50 katao may nalang na ay 3 nga seryoso nga nagbasag Biblia. How about sa inyo ha? Sa imuha, gidala ka karon sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Aron makapamalandong ka. Aron makamatikod ka. Aron masayod ta. Kung unsa gyud ay tinuod og angayan natong buhaton sa atong pagkakristohanon, ingon nga kita gipanguluhan sa Dios. Ikaw ug ako gipanguluhan ta ni Jesus ug kita ang sumusunod. Ug atong desisyon na dili na desisyon sa laing tao. Nahimo tang Kristohanon tungod kay mi desisyon ta. Timan-i nga dili ka wala ka mahimong Kristohanon sa desisyon sa laing tao. Nahimo tang Kristohanon kay mi desisyon ta. Dapat barugan nato totong atong desisyon. Lord, I have decided now. Wala ta mo ingon nga naka-decide ko Lord tungod niya. No. Na-decide ko Lord karon tungod kay nakasabot ko. Unsay giingon sa panahon nga bautismuhan ta? I have decided to follow Jesus. Wala ta mo ingon I have decided to follow this church. Ni desisyon ta nga musunod ni Jesus. Kay Pangulo nato si Jesus. Si Jesus mainampuon. Dapat mainampuon sad ta. Unsa may mga makatabang nato mga kaigsunan aron makatabang usab tas uban. Trials. Tentasyon. Usanas mga instrumento aron makatabang tas uban. Tinuod ba na pastor? Yes, tinuod na. Mao bitaw nang walay Kristohanon nga dili sulayan. Walay Kristohanon nga dili tintalon. Kitang tanan makaagi og pagsulay, makaagig tentasyon para mas makapakat-on tas uban. Unsay giingon og nasinatian sa atong Pangulo sa kaluwasan nga mao si Jesus? Hebreo, balikan nato tong sulat kaganina. Hebreo kapitulo 2, versikulo 18. Og tungod kay nagantos man siya og gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Mao bitaw nang bulahan ang mga tao nga dunay mga pagsulay. Ayaw kaluya kung naa kay mga pagsulay. Gisulay ka karon sa imong bana? Gisulay man ka karon sa imong asawa? Hinumdumi. Dili sila ang imong mga kaaway. Gisulay ka sa imong mga silingan? Gisulayan ka sa imong pamilya, sa imong mga igsuon o sa imong mga kaubanan sa simbahan? Hinumdumi, dili na sila imong mga kaaway. Kay wala ta makig-away sa dugo ug sa unod. Nakig-away ta karon sa espirituhang kahimtang sa atong pagkakristohanon. Mga igsuon, kung naamang kay mga pagsulay, naasat ko'y mga pagsulay. Kung nakasinati kag mga tentasyon gitintal sama ni Jesus, nakasinati usab ako nga naay mga tentasyon. Yes, tinuod mga igsuon sa panahon nga adunay mga pagsulay, sa panahon nga adunay mga tentasyon,
mubati kag kaluya. Pero hinumduman nato, dunay pamaagi si Jesus kay Pangulo nato siya. Unsay pamaagi nga gitanyag ni Jesus, wala ni niya ililong. Unsay pamaagi ni Jesus mga kaigsuonan? Mateo 11:28. Unsay giingon? Duol kamong gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Yes, sa ako ang pagwali karon, feel na ko nga doon na mo'y mga pagsulay. Feel na ko mga kaigsuonan nga pipila nato mga kaigsuonan doon ay mga kalisdanan. Pero susiha usab ang kalisdanan nga naa kaninyo. Kundili ba na bungas ang mga buhat pa kaniadto. Pero kung mga kalisdanan na tungod kay na gisulayan ka, ayaw kalimot pagduol niya. Duula si Jesus. Duula siya. Unsay mensahe anong kinahanglantang makaagig mga pagsulay? Dili lang aron mabulahan ta, kundili aron makatudlo pud tas uban. Kay sama ni Jesus, gisulayan siya, dapat sulayan usab kita. Timan ni mga kaigsuonan ang ato ang nakatunan nadunggan mga mensahe ang pinakasentro, si Jesus ang Pangulo sa kaluwasan. Unya ang gihimong instrumento aron ang tao maluwas, mga magwawali. Ikaw, ako, kita, mga Kristohanon, dapat mubuhat sa trabaho ni Jesus, mao ang pag-share sa pulong sa Dios, mao ang pagwali sa pulong sa Dios. Dili ang atong mga kaugalingon ang iwali, kundili ang mga gibuhat ni Jesus. Unsay giingon diri 17 Hebreo kapitulo 2:17, balikon ako ni sa pagbasa. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi, sa ingon mahimo siyang matinumanon ug maluy-on nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Naay gisulat dinhi sama sa iyang mga igsuon. Pangutana, kinsa man ang giila nga mga igsuon ni Jesus? Kinsa man ang giila nga mga igsuon ni Hesukristo? Mateo kapitulo 12. Mateo kapitulo 12, kung na kay Biblia, pwede ra gyud nga imuhang ablihan. Mateo kapitulo 12. Pwede ra gyud nga ang Biblia nga imuhang gamiton naara sa cellphone para dali lang. Basaha ang 49 hangtod sa 50 nagingon. Ingon siya dinhi, magsugod ko sa 46. Samtang nakigsulti pa si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan og mga igsuong lalaki. Nagtindog sila dito sa gawas kay gusto makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tao dito miingon kaniya,
ang imong inahan og ang mga igsoon ato sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong igsoon, mga igsoon. 49, unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, tanawa, mao kini sila ang akong inahan ug ang akong mga igsoon. Kay ang akong inahan ug mga igsoon mao katong nagbuhat sa kabuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. First tip nga mahimo tang ilhon ni Jesus nga iya mga igsoon, iya tang mga tinun-an. Timan niya, ang tinuod nga mga tinun-an ni Jesus nagbuhat sa mga pagtulon-an ni Jesus. Mao bitaw nang kitang mga Kristohanon dili ta mosugot nga naatay pagkamananapaw. Di ta mosugot ana. Kay usa sa mga pagtulon-an ni Jesus nga ang tao dili gyud manapaw. Mao man ay mga pagtulunan ni Jesus. Diha sa Mateo kapitulo 5, kapitulo 6, kapitulo 7, adunay napulo ka mga pagtulunan ni Jesus. Dili basta-basta nga ang tao mahimong tinun-an ni Jesus. Atubangan ni Jesus, atubangan sa Dios, dili basta-basta nga ang tao mahimo lang tinun-an. Ang basihanan ni Jesus aron ilhon ta nga iyang tinun-an nga iya tang mga igsoon nagbuhat ta sa iyang mga nagkinabuhi ta sa iyang mga pagtulon-an. Unsay giingon sa Juan kapitulo 8, 31, nindot kay pagkasulti na sa Bisibuhano. Juan 8:31 nag-ingon. Unsay giingon dinhi? Unsay giingon? Busa miingon siya sa mga nanuo kaniya, kung tumano ninyo ang akong pagtulon-an, tinuod gayod nga kamo akong mga tinun-an. So usa sa mga unang ang aron mahimo tang igsuon ni Jesus, ilhon ta nga mga igsuon ni Jesus, mga kaigsuonan, dapat tinun-an ta ni Jesus. May gabi sa tanang mga tinun-an ni Jesus. Kinsa ganitong mga tinuod nga tinun-an ni Jesus, mao sila ang tinuod nga ilhon ug ang kunon nga mga igsuon ni Jesus. Unsa may angay natong paningkamutan? Balikon ako ang pagbasag Biblia. Basa ang Biblia kanang ikaw ra og ang Dios. Dapat magpatudlo sad ka mo nang kitang mga Kristohanon do na gitay magwawali. Sa ako nang gikaingon, walay simbahan nga walay magwawali. Abnormal ang simbahan kung walay magwawali. Pero kumusta naman ang mga magwawali? Kumusta naman ta? Pangmustaha ko nun ang mga magwawali sa inyong simbahan. Tinuod ba nga excited mong giwalihan? Or daw sama nas uban nga ako makitaan nga kung magwali gani lang pastor, piyong-piyongan, tulog-tulugan, magpakita nga murag wala ganahi, murag respeto na lang ang pagsimba, respeto na lang ang pag-atog simbahan. Ang Dios nga nakakita, ang Dios nga atong gialagaran nagtan-aw na, ang Dios nga atong gialagaran nga atong gisimba diha sa mga katigumanan, mga kaigsonan, even diha sa panaghius sa social media, even karong taknaa mga kaigsuonan, nakakita siya kung unsay atong gibuhat. Nakakita ang Dios mga kaigsuonan nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi, kung unsay naas atong nauna, kung unsay naas atong kasing-kasing karon. Nakakita siya even sa imong mga
matag kinabuhi nga di makita sa tao, nakitaan sa Ginoo, walay nalilong kaniya. Sultihan ko kamo mga kaigsuonan, nakita sa Dios bisan gani ang imong gikinahanglan karon. Nakita sa Dios kung unsay imong gikinahanglan, kung unsay atong gikinahanglan ugma, unsay gikinahanglan nato sunod sa adlaw, sunod semana, sunod bulan. Nakit-an ni sa Ginoo tanan. Mao bitaw na nga, sa wa pagani ang problema, sa wa pagani ang mga pagsulay, sa wala pagani mga kaigsuonan, kana bitaw mga kalisdanan nga moabot sa kinabuhi sa tao, nasayran na sa Ginoo. Even sa kinabuhi ni Jesus, kabantay mo, gipadayag na ni Jesus ang unsay mahitabo niya, kay nga naman nasayod na siya. Unsa may gipamulong ni Jesus sa iyang mga tinun-an, unsa may gisugilo ni Jesus sa iyang mga tinun-an, miingon siya moabot ang panahon nga ako patiyon. But ipasabot ang atong Ginoong Hesus nga atong gialagaran, ang atong Ginoong Hesus nga atong gisangyaw, nasayod siya sa mga kalisdanan ug mga pagsulay sa dili pa kini moabot. Maubitaw ng mintanyag na sa daag mga pamaagi, kay nakasiguro ang Dios ug nasayod siya, nakakita siya nga sa atong pagkakristohanon sulayon ta. Nya dili ra ba sayon nga mga pagsulay? Dili sayon. Dili lang mga balatian, kundili mga sakit nga mga pinulungan nga gikan sa atong mga kaila o kahigalaan. Unsaon nato ni pagdil? Mga kaigsuonan, unsaon nato na pagdil? Iluhod nato atong mga tuhod sa Ginoo. Iluhod nato atong mga tuhod sa Ginoo, maghimo tag mga pag-apo. Sama na Ginoong Hesus, kay Pangulo nato siya, dapat musunutan niya. Si Hesus may nampuon. Marcos 1:35, kadlawon pa lang gani. Yes, sa atong kinabuhi di man ta kaampo, dunay mga panahon nga di ta kaampo sa kadlawon, kay dunay mga panahon nga dugay kay ta makatulog. Labi na ay mga panahon mga kaigsuonan, kung busy sa buluhaton, ilabi na sa mga alagad sa Ginoo, human sa pagwali, doon na pa'y himuon. Yes, dili man pwede nga inyong masayran o madetalya ang tanan. Pero ang tinuod, matod pas Biblia, ang mga pangulo, wala na sila'y tarong pahulay. Kaya nag-itaman na sila sa mga kalag sa mga tao. Wala na sila'y tarong pahulay. Unang niingon ang Biblia nga, higugma ang inyong mga pangulo. Wala na sila'y tarong pahulay. Nag-atiman na sa inyong mga kalag. Pero kumusta naman ta? Mangumusta ta mga kaigsuonan sa itong kaugalingon? Kung giunsa po nato pag-treat ang ato ang mga pangulo, ang ato mga magsasangyaw. Akong mga hangyo o mga pagdasik sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ta dapat malimot. Sa mga pamaagi sa atong Ginoo. Sa ako nang gikaingon ganina, kung naakay mga problema, naakay mga kalisdanan, naakaron sa mga pagsulay, iluhod na sa Ginoo. Pagpagunit sa Ginoo, Lord, guniti ko
Lord, tagbawa ko sa makausa sa imong presensya. Usahay mga kaigsuonan, kasagaran ang ato ang nakatunan ang pagsusi o pagtanaw sa atong isig katao lamang. Nalimdan nato nga ang pinakaimportanteng susihon ang atong kaugalingon. Uhaw ba ni sa pulong sa Dios? Nangandoy ba ni sa gugma sa Dios? Nangandoy ba ni sa presensya sa Dios? Mga kaigsuonan, dapat kung doon naman tayo kabisi sa pagpaniid, sa pag-examine ang ato ng kaugalingon, dapat maoy atong unahon. Pugi pangandoy Ginoo sa makausa tagbawa ko. Punon mo ani ako Ginoo. Susihan Ginoo yung kinabuhi ko nga nagkinahanglan sa tando Ang igsuon, kawan sa ko nang gikaingon kaganina, samtang nagwali ko, feel na ko nga dunay mga kaigsuonan nato nga napuno sa problema, naas kalisod, naas mga pagsulay. Gusto ang Dios nga makalingkawas ka sa kabugaton. Sama ni Jesus, nakakita siya sa unahan nga mao ni mahitabo nga miingon siya nga daw dili kana bitang usanay giyang giingon nga grabe nga mga pag-antos. Gani diha sa Biblia mga kaigsuonan, ihagigi picture out yun diha nga nihilak si Jesus. Unya samtang nagampo si Jesus, mihangyo sa samahan. Nga imong mabasa diha sa Marcos 14:36. Miingon siya, Amahan, mahimo mo ang tanan. Kuha kining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman, kundili ang imo. Gusto sa Ginoo mga kaigsuonan kung mudangop ta niya, natay pangayoon, pero dapat makatunan nato ang pagkamadinawaton. Sa ato nga pagdangop sa Ginoo, paghimog mga pagampo mga kaigsuonan, sultihan ta mo mga kaigsuonan, dapat ang pinaka kanang makatunan nato sa atong pagkakristohanon kanang pagkamadinawaton. Na mga tao nga kanang malayo nimo, na mga tao nga kumbaga dili gyud magdugay nimo, na mga tao mga kaigsuonan nga sakit kaayo nga magkalagyo mo pero kinahanglan nga magkalagyo mo. Buti pasabot dapat mandinawaton ka. Inay mong tapat dapat mandinawaton ka. Dunay mga panahon, dunay mga butang nga masakripisyo, dapat madinawaton ta. Sa mga butang nga kuhaon sa Ginoo. Ang tanan isipon natong maayo.
Doon ako'y nadunggan nga o nahinumduman nga istorya. Kaniadto kasagaran nga istorya hari or prinsipe. May usa ka hari nga doon na siya'y kaabag. Suod niyang kaabag. Mingon ang kaabag niya nga, halong dong hari, bisan asa ka, kuyog ko. Nalipay ang hari tungod kay makasalig siya sa saad sa ihang katabang. Unya, mingon siya nga, mingon ang hari nga, o sige, dadaning mga karga, mga gamit nako, ikarga nis imong kabayo or kaorwahe, kay inaana pa man ang sakyanan kaniadto. Sa diha nga mulabang silag suba, siguro nakadungog na mo ani nga istorya. Sa dihang mulabang sila og suba, kinahanglan nga ang karwahe magaan. Kay kung dili magaan ang karga sa karwahe, madisgrasya sila. Naitabo mga kaigsuonan, kinahanglan nga kuhaan nila karga ang mga karwahe para makalabang sila suba. Giingnan sa hari ang iyang katabang, ibilin ang karga. Ingon ang katabang nga, salamat Lord, salamat sa Ginoo. Ingon ang hari nga, anong nagpasalamat maning ako ang kaatabang nga gusto ni siya nga mugaan gyud siya naay gusto nga magaan ang kargas karwahe. So wala ra gyud siya. Pag-abot sa unahan mga kaigsuonan, ang karwahe kana bitaw na disgrasya. Kinahanglan nga kuhaon ang kabayo gikas karwahe. Ingon ang katabang, thank you Lord. Sige ra siya og thank you Lord. Karon naguba ang karwahe, unya ang nahitabo mga kaigsuonan, kinahanglan ang karga sa karwahe ikarga na las kabayo. Pag-abot sa unahan mga kaigsuonan, pag-abot sa unahan, ingon na pod ang hari nga, di naman karwahe ang imuhang gidala, sakay na lang sa kabayo uban sa karga. Ingon ang katabang, thank you Lord. Ingon ang hari nga, no, sige manigpasalamat ning tawhanas Ginoo sa iyang hunahuna. Nahitabo mga kaigsuonan, nadisgrasya man ang kabayo nga gisakyan sa katabang. Sa panahon ng disgrasya, sige na po siya thank you Lord. So ang nahitabo, ang kabayo nga iyang gisakyan sa iyang katabang, wala na sakyanan ang katabang niya, gipasakay na sa karwahe, diin nagsakay ang iyang hari. Ang nahitabo mga kaigsuonan na disgrasya man ang gisakyan sa hari, naputol man ang kamot sa hari. Ang nahitabo mga kaigsuonan, ingon ra pud ang katabang, thank you Lord. Dito na nasuko ang hari. Way batasan, kinahanglan na ning prisuhon. Kay naputol na gikan sa karga hangtod sa karwahe, hangtod sa kabayo. Sige rag thank you Lord. Karon naputol na gyud akong kamot, nag thank you Lord rag gyapon. Nasuko ang hari ug gipapriso ang iyang katabang.
Nimpanaw ang hari, wala na siya katabang. Ang nahitabo mga kaigsuonan, nadakpan man ang hari sa laing kaaway. Unya ang nakadakop mga kaigsuonan, kay laamay patuo-tuo. Ang ilang madakpan, ilamang ihalad sa ilahang gipatuo-tuhan. Kumbaga Diyosa. Karon, ang hari nga nadakpan, gihalad nas Diyosa. Pag-examine ron sa hari, pag-examine ron sa nadakpan nilang hari, putol man og kamot or putol magkulamoy. Misinggit ang mga nakadakop. Miingon ang labaw-labaw, buhiin ninyo ning tawhana, kay dili ni pwede nga ihalad sa atong Diyosa. Adito siya, ibuhian siya, og ang hari nakabalik sa iyang palasyo. Kabalo mo, iyahang giduaw ang iyang katabang, og sa dihang miduaw, ingon siya nga, iyang gipangumusta, kumusta man ka? Ingon pod ang katabang, salamat kayo halangdong hari. Nagpasalamat gyapon sa Ginoo. Isa nga nung nagpasalamat man ka, kanunay kang nagpasalamat. Kabalo ba mo? Sa tanan nga nahitabo, gikan sa karga nga nawagtang, gikan sa kabayo nga na disgrasya, karwahe na disgrasya, hangtod na putol ang kamot sa ang kulamoy sa hari, hangtod gibilanggo ang katabang. Sige ra gyapon pasalamat ang katabang. Gisugin lang siya sa iyang katabang. Kabalo ba ka nga nung nagsigi kog pasalamat? Kay kung wala pa ko bilanggoa, ako maoy ihalad sa Diyosa. Kay makakuyog man ko sa imong panaw kung wa pa ko nimo bilanggoa. Sigurado gyud ko nga ako'y ihalad, kay wa may tatsa nga ako ang mga kamot. Muna nga sa atong kinabuhi, dunay masakripisyo. Siguro na sakripisyo ang trabaho. Natangtangan kas trabaho, nasakripisyo ang imuhang negosyo. Ang imuhang negosyo ikuha sa Ginoo. Kumbaga na bankrupt ang imong negosyo. Ayaw kalimot sa pagpasalamat sa Dios. Siguro doon na kaibalatian. Hinumdumi, matag panahon, matag kalisdanan, matag mga pagsulay, matag mga problema, dunay rason ang Dios. Dunay rason ang Dios. Hinumdumi ang rason sa Dios, dili aron mahimutang alaot. Nganong gitugot na sa Ginoo, dili aron maalaot ta, kundili aron kanunay tang luwason sa Ginoo. Aron na ata kanunay kaluwasan nga atong maangkog mabatunan gikan sa Dios nga atong gialagaran. Hinumduman nato nga ang atong Dios nagsaad kanato nga luwason ta niya, hawason ta niya gikas kalisod. Pero sa dili pa na mo abot, makasinati usa kitag mga sakripisyo. Atong hinumduman, maayo kayong Ginoo. Munang na ako'y kanta mga kaigsonan nga gugmang maunungon. Sikat pa kaniadto mga kaigsuonan, dili na siguro maihap ang ato ang mga kalisdanan, mga problema, mga kawaladon, dunay nawagtang, dunay nawala, dunay gikuha, pero kanang tanan dunay rason ang Dios. Hinumdumi ang rason sa Dios, dili aron maalaot ka, kundi aron luwason kaniya ug panalanginan. Munang na ako'y kanta mga kaigsuonan nga
sikad pa kaniadto. Gugmang maunungon. Kani ato giatiman mo ako, sukat pa kani ato giatiman mo ako, bisan pa sa katalangman, bisan pa sa kalisdanan, giluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mong gungma, nagalion sa pagtuko, sukat pa kani adto giubanan mo ako, sukat pa kani adto giatiman mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon nagalion sa pagtuko, angayang kang daygon sa tanang panahon, kay ang gugma mo kanunay gyong maunongo, hangtod karon na buhi ko sa pagkamaayo mo, o Jesus, dawata ang mga halad ko, sukat pa kani adto giubanan mo ko, sukat pa kani adto giatiman mo ako, bisan pa sa katalagman, bisan pa sa kalisdanan, iluwas mo ako. Ang pagkamaayo mo, Jesus, maunon mong gugma, nakadasi, nakaligon sa pagtuko, angayang kang daygon sa tanang panahon,
Kay ang gumamo kanonay gyong maunongo. Hangtod karon nabuhi ko sa pagkamaayo mo, O Jesus, dawata ang mga halat ko. O Jesus, dawata ang mga halat ko. Kung naakaroy mga pagsulay, mga kaigsonan, mabati nimo ang kalisdanan. Pero hinumdumi, luyo sa kalisdanan na ang kadaugan. Dunay ko'y kanta, makapahulay, diha kang Kristo lamang. Ang kinabuhita, dunay nag-atiman, dinhi sa kalibutan. Kita ibantayan, bisan sa kalisdanan, bisan sa katalangman. Ikaw ug ako nakalaban. Walay laing magbalantay, giati man pagyod kita kanunay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay kang Hesus. Ikaw ako makapahulay. Ayaw usiki, ayaw gyud sayangi ang nagsakripisyo nga ikaw mabag-o. Ka ikaw kikiyahan o kitudloan aron makapuyo sa kalangitan. Walay laing magbalantay, giati man pagyud kita kanunay kang Hesus. Ikaw akong makapahulay kang Hesus. Ikaw akong makapahulay. Busa padayon ta sa pag-alagad niya, diha sa pagsimba. Magkahiusa kita, dili na to kalimtan, magtinabangay kitang tanan. Buhat nga maayo kita gantihan. Walay laing magbalantay, giati man pagyod kita kanunay kang Hesus. Ikaw akong makapahulay kang Hesus. Ikaw akong makapahulay. Lahutay lang, lahutay rata mga igsoon. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan.
Busa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo, tabangan ka. Thank you, Lord. Ayaw ragyon pagbiya ka niya. Ayaw pagbiya sa Ginoo. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may odlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos muli o ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya ihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may odlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot tay siya. Ug dili ka kapsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imo kalagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan? Kalisdanan, kasakitan, doon na may odlana. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa. Angay ka lang mula hutay aron makalaban ka sa pagsulay. Aron makalahotay ta mga kaigsonan, pailob gyud ta. Paubos, pailob, paubos og si Jesus maoy atong ipatas. Awit pagkalangi diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko imong gunit. Wala ko kapalo
Alang sa tanang mga mo replay sa ato ang programa ang pulong mong kinabuhi ko, I declare blessing, blessing upon blessing. Labi na sa tumakigsonan diha sa Surigao, ilang Sister Alda, Singkol. O sa tanang tumakigsonan, bisan pa sa tumakigsonan des Canada, Brother Julito, Dong Julito. Salamat kayo sa Ginoo nga nag-uban kaninyo diha sa Canada. Ang Dios magapanalangin bisan pa sa tumakigsonan diha sa Sweden. Kami o akong pamilya dili malimot tungod kay naa kanunay ang kamingaw. Labi na sa tumakigsonan diha sa Sweden. Sister Maricel, dalaygon ng Dios nga nag-uban og nagpanalangin, nagprotection kanini. Ang tanan alang sa kaymayaan sa Dios. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Uban ni Sir Ivan, Day Maymay, o sa inyong kinabuhi, Sister Maricel. Dalaygon ang Dios sa inyong kinabuhi. Bisan kang ngiti sa dalan, nagpalan mo akong ngalan, itawag mo gayong dako. Di man kinahanglan Ako nagtuo nga ang ato ang panag-uban mong kunin, usa kini kaplano sa Dios. di ko Aron kita makapadayon sa tawag sa Dios atong kinabuhi. Atong hinumduman imo kong na sa atong pagkakristohanon dapat gipabuhat ang tanan nadasig ta sa pagbasag Biblia. Kung doon na may mga pagsulay, dili ta malim sa pagdagop niya kanunay. imong kunin, di ko makabuhat. Gikan ni Rizal na matud pa Norim ilaw ganiulon duol kamo kanako kamong tanan nga gigapuya gibugatan sa inyong gipasan papahulayo kita mo. Amen, no? Salamat kayo sa Ginoo sa inyong pag-share sa ato nga programa usab. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa matagusan. Tapos kang alagaran, mga salaki bayran, bisag dili ang ayan, napakamatyan, mahigog maon ka, wala na'y lain pa. Salamat o Jesus, gihuman mo tanan, takos kang alagaran, mga salaki bayran, lisan dili ang ayan, napakamatyan, mahigog maon ka, wala na'y lain pa. Salamat o Jesus, gihuman mo ang tanan. Sa gihapon paday na akong gidasig matagusa sa pag-share sa itong nga programa nga to sa inyong mga kailagigala labi na sa inyong pamilya. Si Arlene Suhian, matud pa maayong gabi pastor. Magpatabag kog ampo para sa ako ang check up next week. Amen, no? Atong dados sa mga pag-ampo Sister Arlene. Og si Gina Kamahalan, to God be all the glory. Amen, no? Si Jocelyn Oligar, Immaculata. Salamat Lord sa inyong lingkod na ginamit mo sa gabing ito, Lord. Dalangin ko, Lord, i-bless mo po ang kaniyang buong pamilya sa lahat ng panahon or anumang sitwasyon ang kaniyang buhay. Thank you sa buhay ni Pastor Gideon in Jesus name. Salamat ko sa kinabuhi sa tanang mga pastor. Sa tanang mga pastor nga matinud-anon nga nagtudlo sa pulong sa Dios ug nagdumala sa mga kasimbahan, I declare blessing akong gipasalamatan ng Dios. Gibuhat ang tanan. Awit makalangit mga kaigsuonan atong tagaan pagtagaan nga gi-request dire dugang mga awit dili ko ibaylo.
Rizal, na-notice ka ni Pastor na salamat sa Ginoo. Amen, no? Salamat sa pagdasig kanunay, Lord. Pinaagi sa imong alagad nga nagpisa-pisa sa imong mga pulong aron kami mapanalanginan. Gamita usab kami, Lord, alang usab sa imong kahimayaan. Dalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Amen, no? That is a good prayer. Maunay usas mga kuan kayo nga mga prayer makapahimaya sa Lord, sa atong Ginoo. Ang mga propeta kaniya tumiingon nga, ingon ang Dios, kinsa may akong ipadala. Ingon ang propeta, ako ipadala ko. No? Sigurly, Salvia Pigalan, pwede mo request o kanta Makalangit, Pastor, ikaw ang gugma. Salamat, Pastor, and God bless. Akong kasandigan, wala na'y laing pangandoy ko. Di ang presensya Gika ni Marilyn Oracion, prayer request ko, Pastor, maangkon ang kaayuhan balatian ni Josephine Onlao Aguilon. Sige, ato nang isave dadon ato na kanunay sa mga pag-ampos Ginoo. Dalaygon ang Dios, magpanalangin ka nato og atong oras alas 10 na kinahanglan na santang manamili. Lamang kung doon na mo yung mga prayer request o mga pangutana, pwede ra gyud nga inyong i-chat, no, sa ako ang account Gideon Candelario, o i-text sa ako ang number 093263844134. Ang Dios magpanalangin o magtagbo o magtubag sa atong mga hangyo kaniya. ikaw ang akong Oras na sa akong pagpanamilit, lamang sa dili pa ta manamilit mga kaigsuonan, atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Atong pasalamatan ang Dios nga naghatod og mga mensahe sa atong kinabuhi ug dili nato ni kalimtan kung unsa may mga pagdasig ug mga pamaagi sa Ginoo nga ato karong nasabdan, ato nang i-apply. Dili nato na unya-unyaon, ato nang sugdan samtang naapatas kalibutan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong. Nga imo kaming gilig-on o gidasig. Imong gitagaan o kaugmaon ang mga panahon, ang ako mga kaigsuonan nga naas kaluyahon, imong gidasig. Imong gitagaan o kalig-on ang nangaluya og imuhang hatagag kaugmaon ang tanan nga among nasabtan ug among nakatunan. Amahan Dios nga makagagahom, amahan nga mao'y nagtagbo ug nagatimaw ug nakiksulti ka namo. Salamat o Dios sa imong mga pulong nga imong paabot ka namo. Amo na usab nga gipangayo kanimo ang imuhang pag-ayo sa akong mga kaigsuonan nga adunay balatian, imong giayo nining takna. Among gipangayo ug among gituuhan nga imong gitabangan o Dios ang akong mga kaigsuonan nga midangop kanimo. Bisan pa sa akong igsuon nga ang iyang anak mo training o Dios sa pagka-PNP, ka o Dios magauban magaproteksyon ug magmalampuson siya. Bisan pa sa tanang mga transaksyon sa akong mga kaigsuonan. Uban ni giyahi ako mga kaigsuonan nga ang tanan nilang mga buhat makapahimaya kanimo. Ang imo mga pulong nagpahinumdum ka namo karon. Kung unsaon namo pagpadayon sa pagsunod kanimo, sa pagbuhat sa mga bulhaton nga imong gitudlo ka namo. I-bless Ginoo nga ako mga kaigsuonan, bisan pa nga mga kapastoran nga nagdumalag mga kasimbahanan, padayon mo silang tabangan og lig-unon. Kay kaming tanan walay mahimo kun wala ka. Nanginahanglan kami kanunay sa imong pag-uban ug pagproteksyon. Tabangi kami sa tanan nga mga panahon kun doon na may mga kaluyhag kabugaton. Salamat o Dios sa imong mga pamaagi nga imong gipaabot kanamo. Among ang kunon ang kadawgag panalangin, among kunon ang kalampusan. Dalaygon ka nga Dios nga mag-uban magaproteksyon ka namong tanan sa among pagpamahulay nining kagabhion nga imong gihatag kanamo. Amahan amo akong silang itugyan kanimo. Ang ako mga kaigsuonan, imo silang ubanan og proteksyonan.
Bisan pa ang ilahang pamilya Pinoy-anan, kanunay nimong padadaan si mong gamahan ng mga anghel, mo'y magabantay, magapanalipod kanila o kanamong tanan. Salamat o Dios imo pagkamaayo. Among isalig diha kanimo among kinabuhi. Among itugyan diha kanimong tanan. Alang lamang kanimo o Dios ang among kinabuhi. Alang lamang kanimo ang tanan nga niya kanamo. Dalaygon ka, Amahan Dios nga makagagaw. Sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon, moingon na usab sa atong nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless. Good night. Sunod na sad nato nga programa, ako nagtuo nga ang Dios magpanulti na usab alang kanato. God bless and good night. Pagdaing mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan,